Nagsugod na ang DSWD Region 11 sa pag-release sa social pension sa mga indigent senior citizen. Mga benepisyaryo gipay mangnuan nga magpadala na lang og representante nga mo-claim sa payout. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Usa ang barangay lasang sa Davao City nga nabisita sa DSWD sugod ni adtong Agosto 16 kanus-an nagsugod ang payout alang sa social pension for indigent senior citizen. Kini ang payout alang sa ikaduhang semestre sa tuig asa makadawat og tag 3,000 pesos ang mga benepisyaryo, samtang 6,000 pesos usab alang sa mga wa pa kadawat sugat sa unang semestre. Ang Davao City adunay 61,580 ka benepisyaryo ug ang payout mulungtad sa katapusan sa bulan sa tulo ka distrito sa syudad. Ang na-schedule from August 16 to 20 is selected barangays or administrative districts sa 1st Congressional o sa 2nd Congressional Districts. Okay. Ang 2nd Congressional District actually, sila gyud ang halos na ng administrative districts ang na-cover for August 16 to 20. Ang remaining, like for example, for 3rd District, magsugod ilang payout August 23 to 27. Sanglit dunay pandemya sa COVID-19 ug gikonsidera nga delikado ang mga katigulangan nga ma-expose. Busa giawhag sa DSWD nga magpadala lang og representante nga mo-claim sa kwarta aron malikay sa COVID-19 ang katigulangan. Ang dalhon lang kita ma'am, ang ID sa atong senior citizen, ang ID sa katong mo-claim ug ang authorization letter nga naay pirma pod sa katong ato ang beneficiary. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.